Padayong gibantayan karon ang low pressure area sa Philippine Sea. Nasigpatan ang naasong LPA 710 km sa sidlakang bahin sa hinatuan Surigao del Sur. Matud sa PAGASA, taas gihapon ang tsaka nga mamahimo kining usa ka bagyo karong adlawa ubang kaugma nga tawgon kining bagyong Egay. Nabantayan kini sa PAGASA sa Gilay-on 715 km sa sidlakang bahin sa Surigao City. Posibleng mamahimo gihapon kining bagyo karong buntaga gipanglantawan ang pag-uwan sa pipila ka bahin sa Central ug Eastern Visayas kini base sa rainfall forecast sa Metro Weather. Magpadayon kini unyang hapon. Ang mga lugar nga inyo nakita karon nga anaa sa orange ug red color, nagpasabot kini nga posibleng makasinati sila ug heavy to intense rains. Busa mga kapuso, magmabinantayon sa pagbaha ug pagdahili sa yuta.